Usa ka professional boxer sa nasod giakusahan nga nanglugos og 14 anyos nga dalagita. Suspect mihimakak sa pasangil atol sa imbestigasyon sa kapulisan. Ano ang report? Gitanggong karon sa detention cell sa Pardo Police Station sa Dakbayan, Sugbo ang boksingerong si Albert Pagara. Kinihuman siya pasanginling ng lugos sa 14 anyos nga biktima sa barangay Inayawan. Nahitabo ang krimen sa sulod mismo sa panimay sa suspect din nagbantay ang biktima sa anak ni Pagara. Gidaan na mo sa ballroom, gi-interview na mo ang bata. O dito, nahibawaan na mo. Gikan alas 2 hangtod alas 4 siya dahil mo ang biktima. Gihulagway ni Rosemary Gabiana, ang God focal sa Inayawan nga naghilak og nagkurog ang biktima nga binagop sa ilang buhatan kagahapon kauban ang inahanini nga nagpatabang hinungdan nga naghimo sila og follow-up operation sa dapit kauban ang mga barangay tanon diin voluntaryo usab nga mikuyog kanila ang suspect. Sumaan ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga milimod ang suspect sa pasangil apan gihatagan nila og gibugaton ang pamahayag sa minor de edad nga biktima. Nakatulog at first natulog ni ang biktima and then mo na lang iyang nabantayan nga gihikap ang iyahang pribado nga lawas, no? And then wala sad siya mo palag according to sa biktima, iswa siya mo react kay nahadlok sad siya kang sa suspect. Gipaubos na sa medical examination ang biktima nga maggamit sa pagpasaka og kasong pagpanglugos batok sa suspect. Gisuwayan sa GMA-RTV og kuha ang habig sa suspect nga natanggong sa detention cell apan mitago kini og gitabunan usab sa mga kaubang PDL. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.